Alright, maayong gabi sa kada usa. By the way, thank you so much for watching this video. So guys, ang ako lang hangyo nga sa diin gamay lang nga minuto nga sa diin mamati sa gamay nga mensahe nga gikan sa pulong sa Ginoo. I am praying nga makahatag kini og encouragement sa imong kinabuhi. Kung saan man ang imong sitwasyon karon nga giagian, kung saan man ang klase nga kinabuhi nga naa ka, but nagatuod ko nga sa din napay best plans si Lord sa imong kinabuhi before mag-end ang 2025. So, thank you so much again sa imong pagpanood sa kini nga short video. So, ang pulong sa Ginoo nagaingon sa John 15 verse 1 to 5. I am the true vine, and my Father is the gardener. He cuts off every branch in me that bears no fruit, while every branch that does bear fruit, He prunes so that it will be even more fruitful. You are already clean because of the word I have spoken to you. Remain in me, and I will remain in you. No branch can bear fruit by itself, but it must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. I am the vine, you are the branches. If a man remains in me and I in him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. So, wa gitay angay nga ipakasigar mo guys, no? Ayan, so kay tungod ang tanan tungod sa grasya sa Ginoo. Kung saan man ang imuhang naabot karon, kung saan man imong mga achievements sa imong kinabuhi, no, kung saan man ang naa sa imong kinabuhi karon, tungod na sa grasya sa Ginoo, no, tungod na sa pabor ni Lord sa imong kinabuhi. So, tingog diri sa verse nga sa diin, ang magpabilin maoy mamunga. Ang magpabilin, no, mas mubunga pa. Kaya sama sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kana ang dili lalim kapoy, no, day mga panahon nga magluya ta, kapuyo na ta, tamara na ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung saan man ang mga pagabuhaton alang sa ministry, alang sa pagsunod sa kagustuhan ni Lord sa atong kinabuhi para mahimuot si Lord sa atong kinabuhi. Usahay maging nga kapoy ng Lord, no, usahay maging nga Lord, ako na lang man ang nagpabilin, no, pero ang punong sa Ginoo nagaingon nga sa din ang magpabilin sa punuan, no, ayan sumamunga, no, o magpabilin si Lord sa atong kinabuhi igsoon. Kung dili ta mo suko, no, kung dili ta mayan nga Lord, dili nako muurong nako sa pagpangalagad sa imuha. No, nindot kayo ang pulong sa Ginoo, ang promesa ni Lord, kung magpabilin ta sa iya, magpabilin si Lord sa atong kinabuhi. Dili ta pasagdan sa Ginoo. No, kung saan man ang kakapoy, kung saan man ang mga problema nga atong sa gubangon, God will never leave us nor forsake us. Nindot kayo ang promesa sa Ginoo, di ka pasagdan ni Lord basta magpabilin lang ta. No, kana ang akong pagpangalagad sa Ginoo igsoon, kana ang dili lalim, grabe ang akong pagdaanan ang mga challenges, even sa kanaang sa akong during sa akong pagklase, sa pamilya, sa akong mga amiga, no, kana grabe ang mga challenges. Ang hangtod nga nag-grow ko sa Ginoo, og dili pud ko makaingon nga kana faithful ko 100% no, faithful ko sa pag-serve sa Ginoo igsoon. Kay grabe ang mga challenges, di ta mo iyon nga kanang permit ta nagasimba, dili ta makasala, no, kanang niyo nga nagabasa tag Bible, nagapray ta, dili ta makasala, but grabe, no, makayo nga dili lalim ang pagpangalagad sa Ginoo kay tungod gusto gayud ni Satan isiraon ang imong kinabuhi. Gusto ni Satan magpabilin ang imong kinabuhi sa pagkadautan, no, sa mabalik, magapos ang atong kinabuhi sa kasalanan igsoon. Si Lord nagaingon nga sa diin ang atong pagpangalagad sa Ginoo, kung magpabilin lang ta, kung saan man ang problema, kung saan man ang mga bagyo balod nga atong sa gubangon, dili ta pasagdan sa Ginoo. Basta mo stand lang ta nga naa kay Dios nga gisandigan, ug nagatuod ka nga ang imong Dios nga imong gialagaran, buhi nga Dios, buhi nga gamahanan, ug Dios nga dili bubiya gayud sa imuha. Nindot kaayo ang promesa ni Lord na kaya sani man bahalag hinay-hinay lang, bahalag luya na imong tuhod, no, bahalag ikaw na lang mabilin sa inyong mga grupo, ayaw pag-isip nga muundang na lang sad ka, no, na ay best plans si Lord sa imong kinabuhi igsoon, og dili ka pasagdan sa Ginoo.
no? Kana ang akong pinaka the best nga kana ang ibilin sa inyo nga kana ang akong journey, ang akong mga pangandoy katong bata pa ko, akong gisurrender ngadto sa Ginoo, akong gitugyan ngadto sa Ginoo, gisabayan ako sa akong action, gisabayan ako sa pagpangalagad sa Ginoo, ug ang pinaka top joy is wala gi ko bibiya sa presensya sa Ginoo. Although naging makasasala ko, although nga naging buboy ko, naging pasaway ko, naging bastos ko atubangan sa Ginoo, pero wala akong bibiya sa Ginoo kay tuod ang pulong sa Ginoo, ang promesa sa Ginoo, padayon nga sa dinbuhi og faithful gayud si Lord sa iyang mga promesa. So mo na nga magpabilin lang ta, bisag kung saan mahitabo, no, pabilin lang ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung ayan, kung naurong ka sa pagpangalagad, balik na igsuon, no? Dili na ngayon nga kanang ay nakasala ka mo, palayo ka na sa presensya sa Ginoo. Igsuon, balik na ta. Ug pabilin ta, bahalag hinay-hinay lang, no? Balik na ug pabilin lang ta. Bisag kung saan mahitabo sa atong kinabuhi. Nga makayon ka, Lord, hangtod may kinabuhi, hangtod may ginanhawa, mag-alagad ko kanimo. Kay tungod ikaw ang akong kinabuhi, tungod ikaw ang ako ang kinahanglan, ikaw ang akong kaluwasan, ikaw ang akong kalampusan, ikaw ang akong kadaugan, ikaw ang kahayag sa akong kinabuhi. O kanimo lamang na nako nabatonan ang tinuod nga kalipay ug kasiguraduhan sa kinabuhi. Ayan, so igsoon, salamat kaayo sa imong pagpaminaw sa ikining video, no? So I hope nga na ako'y gamay nga na-encourage gikan sa pulong sa Ginoo mismo si Lord na ay giingon sa imong karon pinaagi sa kining video. God bless po sa tanan, and you can share this. Salamat po. Diyos mabalas.